Duna na say video nga nagkalat sa social media kalabot sa laing fireworks display nga nahitabo na sab sa Davao City pipila ka adlaw human ang bag-ong tuig. Kini taliwala sa firecracker ban sa syudad. Atong saro ng detalye nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Sarah, sumala sa Davao City Police Office, ilahan ng ginaberipika ang maong video. Ano yung report? Ang maong video sa fireworks display na sab gikatahong kuha sa Davao City Domingo sa gabi, January 5. Sumala pang didto kini sa usa ka subdivision sa Barangay 19B. Kahirumduman nga duna say nagpa-fireworks display sa Bangkal, Davao City sa pagsugat sa bagong tuig. Taliwala sa firecracker ban sa syudad. Hinuon na ilhan na ang nagpabuto kinsa ginapangita pa. Gipaabot sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa Davao City Police Office among video. Ginabiripika na matud pa nila among video. Ang ato ang chief sa operation, Police Lieutenant Colonel Michael Sigido, nag-instruct na the station commander to verify and then pag-identify kung kinsa maning nag-violate na pud ma'am no, sa ato ang city ordinance sa firecrackers din sa atong syudad sa Davao. File nato sila sa violation sa city ordinance number 060-02 and tanawon po nato ang possible ma'am no sa violation sa Republic Act 7183. Ang Barangay Council bihimo sabog kaugalingong investigasyon kung sa ilaha bagyod kining barangay ang nagpa-fireworks display. Yan, ipahanap natin kung sino yung tao na yan. Tapos kung meron man, kung may ano, para itawag sa kanila kung sino yung tao na yan. Sara sa pahayag ni Public Safety and Security Office Head Angel Sumagaysay nga kung marakpan ning nagpabuto sa Davao City, idusog yun ang kaso aron nga masampulan og dili pamarisan. Sara. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.